Day Nina, pagmataday! Yaya ising, pagkangilad sa akong damgo yaya. Nagyawyaw ka man gud nga natulog day Nina, maong gipukaw ko ikaw unsa man di ayang imong gidamgo day. Matod pa ni yaya ising. Nagdamgo man gud ko yaya ising, aw manang ising di ay. Ngilad man gud kaayo ang akong damgo manang ising. Nagdamgo ko sa usa ka bangis ug dawtan kaayo nga engkantada. Mao ba di ay inday Nina, adu naman ako'y kayla, nga albularyo day. Sagdi lamang kay dalhon ko ikaw didto ugma sa buntag, kay makahibalo man usab siya. Sa paghubad ug mga damgo banggiitan kaayo si Inko Osyot, inday Nina sa paghubad sa mga damgo. Matod ni Yaya Ising. Pagkaabot sa kabuntagon, gidaladayon ni Yaya Ising, si Nina sa iyang kailanga albularyo. Oy inday, maayong buntag kaninyo ni Ising, gidulaan man kining kauban nimo nga batanon Ising, sa pinakabangis nga engkantada sa kalasangan, kay nakasala man di ay ikaw inday, sa ilahang Pinoy anan, matud sa albularyo. Oy hala, maubaing ko Osyot, matud pa ni Yaya Ising, unsa may angay kong buhaton ko, aron maputo lang silot sa dautan nga engkantada kanako, matud pa ni Nina. Hilabihan gayod ka bangis ang maong rayna sa mga engkantada inday Nina, o gisilotan ikaw niya. Tungod sa imong gibuhat nga pagpaputol sa ilang Pinoy anan, apan wala pagyud ikaw makontento imoha pagyud untang sunugon ang ilahang Pinoy anan. Karon gibati nako ang hilabihan nga kasuko sa maong engkantada diha kanimo. Engko Osyot unsa man ang angay kong buhaton aron undangan sa maong engkantada ang pagsilot kanako. Matud pa ni Nina, kinahanglan nga adunay lalaki nga matuod gayod nga mahigugma kanimo aron mahibalik ang kanhi ug ang matuod nimo nga hitsura inday. Oo inday, nakita ko dire sa ako ang kawa, ang matuod ug ang kanhi mong maanyag nga hitsura ug mahibalik lamang kini kung adunay lalaki nga mahigugma kanimo sa tinuoray bisan paman sa imong hitsura nga naangkon karon. Matud pa ni Engko Osyot, unsay buot nimong ipasabot Engko nga kining hitsura ni Nina karon dili kini mao ang matuod niyang hitsura, matud ni Yaya Ising. Dili Ising, luyo nining mangilad nga panagway niining kauban nimo nga batanon, nakita ko sa akong kawa ang nagpahipi nga panagway sa usa ka maanyag kaayo nga dalaga. Matud pa ni Engko Osyot, ako kini Yaya si Princess, tungod sa akong kangilad ug batasan Yaya gisilotan ako sa usa ka engkantada nga mao si Reyna Grica. Sa makadaghan na nangahigayon Yaya, nga iya akong gipadamgo, nga dili na kuno mahibalik ang akong kanhing hitsura. Ay, ikaw gayod di ay kinima ang princess, matod ni Yaya Ising. O Yaya, pero kinahanglan ona nga walay makahibalubahin ni ini. Ikaw lang, si Engko, ug ako tungod kay basinog makaingon sila nga osa ako kabuang. Ug ning pauli ang duha si Yaya, Ising og si princess sa ilang balay, ug pag-abot nila sa balay. Ana si Rene sa kusina og sa dihang sila na lang ni Nina ang nahabilin sa kusina, nag-istorya sila. Nina, diin man di ay kamo gikan ni Manang Ising. Duna lang migipalit sa merkado Rene. Wala man lagi ako, makakita nga na akamoy gidala nga pinalit. Kung gikan pa kamo sa merkado, matod pa ni Rene, kinahanglan gayod di ay nga aduna, ikaw makita nga amo ang gipamalit gikan sa merkado ha Rene? Ayay! Pilipisopa kamandiyay Nina. Oy ha ha ha. Joke raga ni Rene, matod pa ni Nina ug sabay silang nangatawa ni Rene. Ug sakalit lang nga gitutukan siya. Ni Rene ug sakalit lang gihalokan niya si Nina. Rene, nganong imo man ako nga gihalokan? Pasaylo ako Nina pero mahal ko ikaw. Aray! Kasakit sa akong tuo nga bukton og kamot. Rene! Tabang sakit kaayo ang ako ang bukton ug mura kinig maibot sa kasakit. Nina, ngano kini? Unsa kining akong nakita, ning puti na usab ang tuo nimo nga kamot. Sama sa nahitabo sa imong wala nga kamot nga ning puti usab. Niadtong gihalokan ko ikaw unsa kining hitabo Nina. Naglibog ko. Agay. Rene, tabang. Sakit kaayo ang akong bukton. Murag matanggal kini sa tumang kasakit. Ug nakuyapan si Nina ug gisalo siya ni Rene sa iyang pagkatumba. Nina! Nina! Ginoo ko! Nakuyapan si Nina og natumba maayo na lang gani kay aniara ako sa iyahang tungod og nasalo ko dayon siya sa iyahang pagkatumba. Og nagpakita na pod si Reyna Grica sa damgo ni Nina. Sige, pagpahalok pagayod kay kung mahurot na sa pagputi ka ng imong panit mamatay ka gayod princess. Ha ha ha. Reyna Grica, ayaw.
Maluoy ka, kanako ibalik na intawo ng kanhi kong panagway please. Maluoy ka ray nagrika, unsa pamaya kong angay nga buhaton. Aron imo ako nga mapasaylo. Wala na'y makabalik sa imong kanhing panagway, kay hangtod sa hangtod na kanang akong silot, nga gihatag kanimo, mamatay ka na lang nga laksot ang imong hitsura. Ha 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 nakamata si Nina, og ning hilak kini, og giduol siya ni Rene sa dihang naghilak siya. Nganong ning hilak ka man Nina? Wala Rene. Ngilad man gud kaayo ang akong damgo. Maong nakahilak ako. Unsa man di ay ang imong nadamgohan. Matod pa ni Rene. Wala Rene. Kalimti na lang ang bahin sa akong damgo. Bunga lamang kadto sa akong katulogon. Ayaw ka ulaw og kahadlok sa pagsulti ka nako ug unsa man ka nang nakasamok kanimo Nina, mahal ko. Halira gud direbe. Sa kalit lang gibira kini Rene og gihalokan sa agtang. Aray! Rene kasakit sa akong mga tiil ug tuhod ug ning saka ang kasakit sa akong paa Rene tabang. Ngano bang akong mohalok ako kanimo batyon man nimo ang tumang kasakit Nina? Aray, dile kini tinuod ning puti ba usab ang akong mga tiil ug tuhod hangtod sa akong paa. Nina ngano kini? Unsa man diay ang matuod nga nahitabo kanimo? Arg! Tungod kay gisilotan ako sa osa ka engkantada, Rene ug ning ingon siya nga kung mahurot na og kaputi ang akong panit mamatay gayod ako. Ha? Unsagod ka ng imong gipanulti Nina? Tinuod ka na Rene? Aray! Nalipong ko Rene tabang. Ug nakuyapan na pod si Nina ug sa iyang pagmata maoy iyang una nga nakita si Rene. Maayo, kay nakamata ka na Nina. Ang akong bukton ug mga tiil Rene, puti na kaayo kini. Tinuod ba ang imong gisulti Nina? Nga gisilotan ikaw? Sa o sa kay engkantada nga bangis kaayo og dautan? Oo Rene, tungod sa kay kanhi akong walay, kaluoy sa mga tawo, ug tungod sa kangilad sa akong batasan kaniadto, gisilotan ako sa o sa karayna sa mga engkantada nga bangis kaayo og walay kaluoy. Nina, ikaw ba kana maam princess, ang akong pinangga nga si maam princess? Oo Rene, pasaylo ako sa akong nabuhat kaninyo kaniadto. Mao di ay nga so sa magyud kamo, ug tingog ni Nina kay ikaw man di ay ka na maam princess. Dugay ko na ikaw nga gipasaylo maam princess, tungod kay gimahal ko na ikaw, sukad pa kaniadto. Ug gigakos siya ni princess. Salamat Rene, mahal ko na usab ikaw, tungod kay bisan pa man, ug ingon na ni ang akong panagway gimahal mo gihapon ako Rene. Ug ning tungha ug nagpakita si Reyna Grica sa ilang atubangan. I love you maam princess. Matod pa ni Rene. Sige lalaki. Haloki si princess, aron dile mo na siya, makita hangtod sa hangtod, kay sa oras nga imo siyang halokan, mamatay gayod siya, Reyna Grica, ako maoy atubanga, matod pa ni princess. Aniya kining asin, ako kining isablig kanimo, Reyna Grica, matod pa ni Rene. Buwang kalalaki, arag! Ug gisakitan si Reyna Grica, tungod sa pagsablig ni Rene, ug asin ni ini. Ug naglingin og kayo si Reyna Grica sa iyang kamot ug gilabay kini kang Rene ug sa kalit lang nga giatangan kini ni princess gamit ang iyang lawas. Ani akining kayo lalaki, labayon ko ikaw ni ini dawata kini hilabtanon. Pagbantay Rene ug gigakos ni princess si Rene. Princess! Princess! Matod pa ni Rene. Hak! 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 Wala na ang imong pinalangga nga si princess, lalaki. Patay na siya, kay siya ang ningsalo, sa kayo nga akong gimugna nga alang unta kanimo, lalaki nga hilabtanon. Hayop! Hayop ka Reyna Grica! Hayop ka! Matod pa ni Rene. Princess! Princess! Pagmata mahal ko, pagmata! Samtang gigakos ni Rene, ang patay nga lawas ni princess, iya kining gihagka ng ngabil ni ini. Mahal tika, kaayo princess, pagmata. Matod pa ni Rene, samtang naghilak kini. Arr! Nganong gihalukan nimo siya, lalaki. Arr! Dili! Arr! Ug nisinggit si Reyna Grica tungod sa kasakit. Ha? Nasunog si Reyna Grica unsa kining hitabuwa nga nasunog man siya. Kuhaon ko kining asin ug akong isabyag sa nawong ni Reyna Grica. Arg! Arg! Dili kini mahimo! Nasunog ang akong lawas. Magbayad ka lalaki. Magbayad ka, singgit ni Reyna Grica. Hangtod nga nahurot og kasunog ang lawas ni Reyna Grica ug nahimo kinigabo. Princess! Princess! Pagmata! Mahal ko. Rerenehain ako, matod pa ni princess. Princess! Salamat nga buhi ka ug nahibalik na ang kanhi nimong panagway, kagwapa nimo mahal ko.
Rene, salamat sa imong pagluwas kanako. Ug gihalukan siya ni Rene. Ug nanganaog si Don Antonio ug Madam Bridget kay natingala sila sa kasaba sa ilang kusina. Unsa kadtong kasaba nga nadungog namo sa taas kaganiha Rene nga mga linagubo na nga nagagikan dinhe sa kusina? Matod pa ni Don Antonio. Sir ug Madam Bridget, tan-awa ninyo Sir ug Madam na hibalik na ang inyong anak. Matod pa ni Rene. Princess, anak ko. Ikaw gyud kana, salamat anak nga nahiuli kana. Matod pa ni Madam Bridget. Baby, salamat intawon nga nahibalik kana, matod ni Don Antonio. Diin ka man di ay gikan anak, nga dugay man kaayo kami og pinangita kanimo. Perting balakahan namo ni daddy nimo. Mom ug dad, dire raman ako. Sulod sa atong panimalay, tungod kay sinina, nga inyong katabang ug ako o Sara. Unsa man pagkahutabo a baby, matod pa ni Don Antonio. Tungod kay gisilutan ako sa osa ka bangis ug walay kaluoy nga engkantada, mommy ug daddy. Tungod sa akong pagpaputol sa kakahoyan nga iyang Pinoy-anan, kaluoy sa atong anak, Antonio. Okay na mom, dili na ako mawala pag-usab kaninyo ni daddy tungod kay patay na si Reyna Grica tungod sa pagtabang ni Rene kanako. Salamat dong Rene, matod ni Don Antonio ug Doña Bridget. Walay sapayan sir ug Madam Bridget tungod kay mahal ko, kaayo si Princess, nga inyong anak, bisan pa og akong kinabuhi akong ihatag kang Princess. Mom ug dad, mahal ko usab kaayo si Rene. Aw sige sabutan dayon na to ang inyong kasal sa dali nga panahon anak. Matod pa ni Doña Bridget. Apan mami, kinahanglan usan ako nga istoryahon si Eric tungod kay engage ako. Kaniya mami, ug iuli ko kining engagement ring nga iyang gihatag kanako. Ug ila dayon nga gipatawag si Eric. Princess Sweetheart, salamat nga nagpakita ikaw kanako, matod pa ni Eric. Ayaw na kog tawga? Og Sweetheart Eric, tungod kay nakita ko, gayod ang matuod mong batasan, sa dihang bati pa ako og panagway. Unsay buot nimong ipasabot Sweetheart Princess? Eric, nakaila ka ba kang Nina? Ang sulogoon nila ni mommy og daddy? Nga gihinganlan nimo og bati ka ayog na wong? Oh, the ugly one. O nakaila ko niya Sweetheart unsa may kalabotan sa batig na wong sa atong panagsultian karon Sweetheart. Tungod kay, makigbuwag na ko nimo, ug iuli ko na kining imong engagement ring, nga imong gihatag kanako. Sweetheart, why? Mas gilabanan pa hinuon nimo kadtong ngilad ug dagway kontra nako. Unsa may kalabotan sa ngilad ug dagway Sweetheart, nga makigbuwag ka man kanako. Unsa man di ay gipahaba og istorya sa batig na wong nimo. Eric, ako og si Nina, nga imong ginganlan og batig na wong, laksot, the ugly one ug uban pa. O Sara, ug sa unsang pagkahitabo taas na kaayo kung ako pang isaysay sa imoha. Unsa Sweetheart, hahaha ayaw ragud pag-joke ug ingon niya na magkatawa ko. O dawata kini pagbalik. Ang engagement ring. Nimo Eric, nga imong gihatag kanako. Tungod kay nawala na akong gugma, diha kanimo. Tungod sa imong pagkahinawayon ug sa kangilad nimo, ug batasan kung dili ako ang imong kaatubang. Ug osa pa maong makigbuwag na ako, kanimo tungod kay may lain ng binuhat nga nanagiya sa akong kasing-kasing. Ug si kinsa man siya, Sweetheart? Si Rene tungod kay gibuhat niya ang tanan aron lamang ako maluwas sa silot sa dawtan og bangis kaayo nga engkantada. What? Si Rene? Nga inyong hardinero ug karon kusinero na. O ug diha ka na. Wala na kitay angay pa nga panagsultihan. Magbasol ka. Magbasol ka raon niya nga imo, akong gipulihan sa usa lamang ka kusinero ug usa ka kakatoka. Buesit, ug ning lakaw gayod si Princess, ug gibiyaan niya si Eric, ug gisabutan dayon nila ang kasal ni Princess ug ni Rene. Baby, sa sunod buwan, ipakasal ko kamo ni Rene. Matod pa ni Don Antonio. Salamat daddy, nakadungog ka ba Rene? Sa sunod buwan, na ang atong kasal. Yes, ako akan nagyud akong prinsesa. Nalipay ka ba Rene? O Princess, ako natingali ang pinakamalipayon nga binuhat sa tibuok kalibutan karon adlawa. Ingon man usab ako Rene, ug ningabot ang adlaw sa ilang kasal. Mabuhay ang bagong kasal. Mabuhay, matod pa sa mga tawo. Congratulations, Dong Rene og Day Princess. Matod ni Yaya Ising. Salamat ng Ising, matod pa ni Rene. Salamat Yaya Ising. Matod osab ni Princess, o gitawag ni Eric si Princess og si Rene. Princess! Eric! Unsay imong tuyo?
Relax lang princess, wala man ko ning anhi aron sa pagpangita og samok. Sa inyong kasal ning anhi ko, aron congrats! Ko, kamong duha ni Bay Rene. Salamat Eric, matod ni princess. Ampingi si Princess Bay Rene ug panggaa siya og mahala. Salamat kaayo Bay Eric. O panggaon ko gayod og mahalon sa tibuok kong kinabuhi si princess. Nga akong asawa, tungod kay mahal ko kaayo siya, labaw pa sa akong kinabuhi. Maayo ba ay Rene, nalipay ko nga nakadungog niya ana. Unya ikaw Eric, kumusta ka naman? Matod pa ni princess. Kaslonon na usab kami ni Nika, nga imong higala princess, sa sunod buwan na ang among kasal, tungod kay nagbuwag man sila sa iyang boyfriend, kay nakabuntis man kini og nagpakasal na sa laing babay. Aw, congrats! Nalangdaan kaninyo ni Nika, Eric. Salamat princess, ug pasaylo ako sa akong mga nabuhat og na istorya kanimo nga nakapasakit kanimo ni adtong ikaw pa si Nina o nasayod na ako sa matuod mong gidangatan. Princess, tungod kay gipasabot na ako ni tito ug tita sa matuod mong gidangatan. Tungod sa silot sa usa ka daotan nga engkantada. Ok na to Eric, oy kalimtan na nato ang tanan ug gipasaylo ko na ikaw. Kabutan gyud sa akong asawa oy, matod pa ni Rene. Ug dinhi natapos ang atong sugilanon nga naguluhan prinsesa sa lapok.